Good morning mga choy. Asa mo ka? Sa karong adlaw, kay matutag San Remilio kay gitawagan tani Ate Margie. Ah, Kay palukaton kog ticket ito kay Zilaga na ako. meron ka dito Tapos ano? Ato ko sa Dubai. Lo. Moato ko sa Dubai. Ako sa kadto kay katong kada kay ana pro na kanang Airlines ba. Di lang nga sa Japan. Di na Japan muna maglaay dito. Mamiya na di ka day. Asiyos son. Asyoson eh. Wala mamiya. Nasa gipirmahan kayo. Mularga na kuno siya. Wala mga datingan na. Ano pa gini mga sa ko dali ka kanang larga na yan. Lo. Amping nga. Berdugay pa. Mawala naman ko niya later. Lo. Wala mga choy. Lo. Dep. Dara ako sa... Sweeto wala. Okay. Wala mga choy. Saya kita. Okay na tay. Sabi. Tay. Okay, nagkakuro na. Saan ka nag-build up? Uy na. Lo. Pikas. Musol buwan na ni. Kita-kita na niyo po. Busy na ka? Sus. Itawagan ko dito lang. Pingihan lang sila kuwangot. Engineer. Engineer? Lo. Parang ticket. Bye-bye. See you soon. Ticket ang iba? Ticket. Oo. Sa badlo muna. Badlo muna mo na yung may bawan mo na. Sandi ka pa eh. Sandi-sandi so ito. Meron. Luna. Meron. Luna. Lo. Okay na tay. Salamat. Salamat ya. Salamat eh. Lo. Dali ko ya. Ticket na. Bye-bye. Nagagawas. Iyaw mo ko na ito kanina. Ano ba niya? Compliance sa Liprano. Dami. Magkatong niya yung Airlines masiguro nga ka. Liprano ka ba? Nagkatakan ba? Dito tayo? Asa? Hindi pwede tayo ka na areas. Picture man to no? Dara ang tabang saya. Ako'y padaan sa mote. Huwag kang mote Okay. Tura mga choy. Muro nagtabang. Muro nagtabang si mga choy. Ate Margie ba? Wala flight na kasunod buwan. Wala. Akong sakyan nga airplane Airlines. Mura ka tuod na gawas pero ibabugto sa tama. Hello. Grabe. Datan mo sa gawas? Usam na na. Namote o buting kahoy. Kiwa man dito god. Ayaw sa gawas. Grabe. Padubay na ba Mo pa kita bangan, mo pa kita gaan para kuno sa gawas kuno kasi kada kana. si Ate Margie. Allah. Ano kay malit na ko. Okay mo to po. Sige. Salamat silang ano. Salamat niyo tanan dia Ate Margie. Shout out lang ko ni Jason Morteliano, Prime Adventure, Wednesday, Joel Castro, Richard Padayon. Shout out! O shout out akong Lene Baat Goribana, o kang Raul Idiana, o kang Dennis Lurito. Shout out! Og shout out ko ni Gian. Shout out. O kang Richard Quinatagkan, Gulisaw, Panilag, Jerome, James War Perez, November Isaac Beliagas. Shout out! Shout out lang ko ni Warleto Tiopes, Jay Kasuna Kapol, Solo, og ni sa Lebran Libanto. Shout out! Og shout out ko ni Arturo Kita. Og ni Quinto mana ni pre? Kaning Quinto Unil. Quinto Unil og ni Sane Inday Arnado og ni Abril 29. Shout out!
Og ni Jose Benji Busing. Og ni Michelle, ano ni? Michelle ni? Michelle Bore. Og ni I will survive. Sila friend, Subanto. Shout out! Og shout out lang ko sa Ay, yarag-yarag. ano to? Latras Comas. Shout out! Og shoutout ako dia sa La Transco Bus. Shoutout! Og shout out akong Renante Pasumala og Magic 5. Shoutout! Og kang Angelo Aratia, RJ Gisolga, og kang Renante Pasumala. Shout out! Og kang John Lloyd, Joey B. Sano, og kang John Chris Intong, o si Empleo Dagkota. Shout out! Og shout out po din ko ni Ma'am Ben Kimura og Ma'am Edsel Degree og kang Chin Chansu. Shout out! Sa wa pa ma-shout out diha mga idol, no? Comment lang mo gotro. Wow!